RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may ulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwas sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lael, 50 anyos. Minyo og may duha ka anak. Taga syudad sa Sugbo. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gibati nga gout nga wa na ko kasabot sa grabeng kasakit ni ini. Aron niyang isabtan, sugdon ko sa dihang sagunson na ang pagsakit. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Mang, human na among meeting. Anhaon na tika. Sige kay, gani haramas kong nahuman sa akong trabaho. Pero ni ako karon sa supermarket. Arean na lang ko, diri ko kuha apang. Ganong naaman sa kadiha. Nagunsa man ka? Ay alangan mag-unsa day ko din he. Nang grocery, good pang. Wa na lang yun ka makahuwat na ako. Aron kitang duha magkuyog og grocery diha. Usik man kayong oras, good uy. Isa magpaabot ko nimo nga wa ko'y gibuhat. Jesus, nga ano man di ay god. Nagpaabot lagod unta ka na ako. Wa gani ka magpahibaw daan nga muanha ka. Hala ha, big deal kay nimo Layla, nga naari ko ha. Ikalain gyud nimo. May naglaag-laag ko uy. Mungkoy daotan gibuhat diri ng grocery raman ko. Oh, wata kay baw. Sige na. Anhaon na tika. Gano bang init bang kay kag-o? Basta pag adto na ko sa grocery nga wa ko makapahibaw nimo ikasuko nimo. Ano naman ka? Kabantay ba ko nimo ay? Kanunay na lang init ng imong o. Sa puto na kay ka. Ano naman ka? Alay? Ngano ka? Sus, sa paa sa dani nila sige busina, oy. Kay baong napagnganta. Kadiyot gani, pe. Kadiyot lang kaayo, napagnan, me. Pasensya kaayo, napagnan jud me. Uy. Nga naman to, pang. Asig saba, mang sakit niya akong tiil. Pati sakit na itunom sa clutch.
Sakit na sad. Init na kayo akong operme. Dali na akong masuko. Mapiktuhan na ang akong asawa. Tungod kini sa kasakit nga akong bation sa tiil. Kini yung kumagko nga bahin ang perting sakita. Hangtod na nga mo balin-balhin ang kasakit sa may bahin sa akong tiil. Muhubag kini og mamuwa og maayo. Ug bisang gamayng tandog, grabe kasakit yun. Naay higayon nga mapagdan ko sa sakyanan samtang mag-drive ko. Kay mabuhian man ako ang clutch tungod sa kasakit itama ka. Unya. Uy, kuya, wagod, Brad. May gani kay wa mo madisgrasya. Mao lagi, Brad. May gani kay hiner akong dagan nga medyo traffic-traffic. Nga nakabreak ang nagsunod damo. Perting busin na, oy. Kining, Brad, ako pa nimo, no? Ipa-check up na lang na, ay. Kabanter ba ko nimo? Sige kag inom og pain reliever. Silicosib. Moro ba na imong imnon pirme? Isugra ba na? Magkadaot ba nasatay ang kidney? Lagi, Brad. Taon-taon na ba ko inom, ana? Kada sakit, akong imnan kay, di madaoy. Di ko ka-duty pirme og, di na ko imnan. Brad, kining ako tambag lang nimo, no? Pa-check up na lang yun. Aron nga mahatagan kag mayong tambal para ana. O, ma-advisean kag unsay bawal nimong pagkaon. Ako bitaw naman ko, ana. Pa-check up ang ko. Di na lang ko pa-check up, Brad, eh. Sultihin na lang ko kung sa itambal ni mo, be. Mao na li akong sundon. Uy, nausa ka? Maayo gid nang ikaw mismo magpa-check up. Kaya ron nga may bawaan ko nun say kanang unsa na status ang imong gibati nga matod pa nimo gout. Ikaw na siya nagbuot-buot og sulti, ana. Pero ang basin tuod, no? Pero mo lagi mas maayo gyud nga magpa-check up gyud ka. Good morning, Doc. Ani anang result sa laboratory test ako, Doc. Good morning. Kadto man yung uric acid blood test, no? Yes, Doc. Alright. Ato ning gihimo ang uric acid blood test kay this is the primary blood test for diagnosing gout, which measures the level of uric acids in the blood. So ako nakita dire kay naanak ka sa high level of uric acid, which is 6 mg/dl na. Unsay but ipasabot, ana, Doc? Ang high levels of uric acid, known as hyperuricemia, it can cause to crystallize and lead to gout. Sa imong case, grabe na kataas ang imong uric acid. Resitahan ti ka og tambal, ani, sir, ha? Febuxostat. Take this for 3 months straight, once a day. 3 months, Doc? Yes. After 3 months, balik ka din ako, sir, ha? Kung unsay resulta. Kung kinahanglan pa bang i-continue until 6 months or more. Ha? Nabalaka ko sa giingon sa doktor nga mo-take ko sa tambal nga iyang kasita nako para sa gout ko, no. Iyang ipainom nako for 3 months. Unya, after 3 months, follow-up check-up ko. Kung kinahanglan pa bang ipadayon until 6 months or more. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sa akong naibawan, dili maayo nga magsigig inom og tambal, labi nag-isog na tambal, kay makadaot kini sa atay ug kidney. Nganong nirekomend man ang doktor o ingon adto kadugay sa pag-inom sa maong tambal? Ikadawang pangutana, sukad nga ni inom ko sa maong tambal, wa man lagi mawa ang sakit. Nisamot mahinuon ang kasakit. Ikatulo og katapusang pangutana, sakto ka ni nga tambal ang giresitas doktor?
para jud kahani sa gouty arthritis nga akong gibati. Palihog, tabaging tambagi ko, kini ang akong suliran, Lyle. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional ug behavioral ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klase ang pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kay padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa akong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o direba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is ansarman to, no? Asa to akong gikuan. Ang ato makutong nga pagtulunan karong adlaw is be ready for whatever negative things that might happen along the way. Mo na Murphy's Law, ha? Di kay moadto kag usa ka lugar ingon nga, okay naman, wa may problema. So be ready for whatever negative things, mga problema that you may encounter along the way, and you have to prepare for it, no? Kung ingon, wala lagi problema lagi, abot lagi mo to may problema. So, well and good. Why problema? What about kung na problema? What about kung ng imong cellphone wa ma-charge? What about kung wala kay flashlight? What about kung wala kay payong or whatever? Tama na nga itong makutlong nga pagtulunan karong adlaw, ha? Ang atong magtatampo karong adlaw, si kinsa na itong atong nabatigan na, si Laili. Laili ba pagbasa ni or Liel? Laili siguro, no? 50 years old, minyo ni siya, may duha ka mga anak. Ang iyang problema about ning gitawag na to gout, no? Or arthritis, no? Parihan naman ni siya, no? So, unang pangutana ni Laili, by the way, tagadiin ba to ni siya? Manibot lang iyang address. So, mag-greet na lang pugkog niya sa kong listahan, mga si Ruel Chuna Kataran, diya sa Buwak Gamay, sugod sa Denliti, si Jose Bini Diati Barcelina, Juanito Diati, Florenzo Diati Jr., Darwin Dallas, Ranolfo Duran, Kapitan Benji Perinal, si Bing Perinal, no? Mga DOH-TRC Blue Guard, Saldi Tampos, Jeffrey Luberas, Paul Jerome Solis, Geraldine Lupes, Mark Benji Lakyo, and Lloyd Pukong, no? Og mga LGBTQ diya sa City of Naga, kay Maika Kaye, Jostipas Sarino, Johnny Sabruso, ag si Jerry Nadila, Brian Nadila Batayola, Lolong Bantilan, pero ban gini silang maminaw, ingon na si Brian, nagkita mi dito, namista mi dito sa Pardo, Dok, kada adlaw ko maminaw nimo. Ako kang igret, no? Ug kining mga taga Barangay Garing Konsolasyon diya sa inyong NA shooting range. May pagpaminaw ni Rusan Mayol o ni Remigio B. Mayol diya sa Argao with the same to Nikki, Ninan, Ariel, Ralph Campo, no? Mga taga-Sikihor, kumusta? Unya na lang po mo mga kidaghan kayo mga taga-Sikihor din sa akong listahan. Unang pangutana ni Laili, no? Sa akong kaybaw, dili maayo ang magsigi og inom og tambal lagi, labi na og isog nga tambal kay makadaot kini sa atay og kidney. Nganong ni-recommend man ang doktor inom akong ingon ato kadugay sa pag-inom sa maong tambal? Well, ang doktor magod na ay basihan kung unsa kadugaya ang pag-inom sa tambal, pila may dosage, kung sa mga klaseng tambal, depende sa sakit nga giatubang. Kining gitawag na to chronic problem, kinahanglan po ning dugay po ning tambalon, kung taas po nga dosage. Nakahibalo mi sa desired effects sa katambal, nakahibaw po mi sa kanang inon ta adverse effect or side effect sa mga tambal. So, ang attending doctor nimo na ay rason nganong dugay-dugay og inom ang nimo sa tambal nga yang gi-recommend. Tagantay example, ako mga pasyente usay na maayo og 2 ka semana, usa ka buwan, napoy maayo og usa ka tuig, napoy dili maayo og 5 ka tuig. Nagani dili maayo og 10 ka tuig. So treatment doesn't always means cure. Ako malikon, ang pagtambal dili po pasabot nga ayuhon gyud. Doesn't always means cure. Although ang purpose gyud nga ma-cure gyud ka, maayo gyud. But it is a way to lessen sufferings and discomfort nga dili ka magantos, no? So naay mga tambal nga magpahupay lang sa kasakit, labi na kanang mga problema lagi nga laom-laom nga mga medical problem. So, kumalikon na ay rason tong imong attending doctor nganong dugay gipainom nimo ang imong. Of course, ang kidney magod mo ni siya mo
musala, mo filter sa atong mga kuan, impurities diya sa atong ginakaon nga mada sa daloy sa dugo. So, kung ma-overload siya, posible po nga malfunction, no? Kaduhang pangutana, sukad nga nainom ko sa maong tambal, wa man lagi nawala ang sakit. Misamot man hinuon ka sakit. Mga lagi na, dili maning ubang tambal parag sili nga muhang dayon. It will take time og close monitoring. Kay, mga usas mga rason nga ang doktor, may nga balik mo ma'am, sunod buwan, kay para nga mamonitor na to kung sa may progress sa imong ginamo, na alibyo ba? Kay kung wa mo alibyo, pwede magtasaan ng dosage, pulihan ng tambal, or ihunong ng tambal. No? Depende sa clinical impression o diagnosis sa imong attending doctor. So ayo pagtuo ngay naginom mo dayon sa tambal, mawa dayon ang mga negatibo nga ireklamo nimo sa imong lawas. Sunod nga pangutana, sakto ka ni nga tambal nga gresita sa doktor para gyud kaha ni gyud arthritis nga akong gibati. Posible nga arthritis, no? Para sa arthritis. Naamang og naa kay mga simptomas sa arthritis like joint pains, ang murag baga diya sa imong mga joints, lisod kag lihok, nya mamulada, mo swell, nya mausab ang porma sa imong joints, posible na siya layli nga naa kay deposition of uric acid, na unsa maning uric acid, posible na siya mga gout ana. Aning uric acid normal body waste na siya nga mo produce kung ang chemical nga purine ma-breakdown. So kining purine naturally occurring ni sa atong lawas. Kung positive ni sa mga pagkaon like mga organ nga mga sudan, laman sa tiyan ba, masyai, mga kung saan man alam ba kayo, shellfish, katong mga scallops, mga tuna, mga codfish, na siya taas og kanang contents aning gitawag nato og uric acid, no? Shellfish na siya. So mao na nga mahitabo. So ang kinibagong uric acid wala na siya og mga kristal nga mga monosodium nga mo deposit ya sa mga joints. Mo na nga mosakit kay mo tusok-tusok man yang imong dugo taas og uric acid, gitawag din namo sa pinulungan sa mga doktor at sa hyperuricemia, mo result ni siya og arthritis. Ning kamot na gud ko speaker nimo lately ha. Ang treatment ani is more on dietary restriction, avoid mga tag-as nga mga katong gipaingon nako nga mga pagkaon. Ya kay mo lose ka og weight, na. Kinahanglan ang tambal ani coconut water. Nindot na siya. Kani mga ginger, mao na nindot na siya nga high fiber food, no? Like bananas and citrus, green tea, pwede na siya. Tag-asan mo ang water intake, mga 8 glasses per day. Mao na usa sa pamagi nga ang bawasan ang uric acid diya sa atong lawas, kay baka cause niya sa tinuod og sakit sa tuhod, sa mga joints, nga gitawag na to og gouty arthritis, no? Or gout. Sunod nga pangutana. Wow, naman to yung katapos ang pangutana, no? Papalihog tabang yung tambagi ko. So, muna ako ikatambag ni mo, Laili, no? Kung wa na aramang wa man mo gibutang po ng imong address, no? Mas maayos yung magpa laboratory workup ka para makabalotag sa kataas ng imong uric acid. Kay kung wa ka laboratory workup, haka-haka lang, dili gid siya confirmatory. Akong balikon, ang mga simptoma aning taas kag uric acid, masakit ang imong mga joints, nya mausab ang porma, murag mamuwa, mamaga. Nya siyempre maglisod kag lihok, murag mo mukaging kay naglihok kay sakit man. Nya avoid ka tong gipaingon nako nga mga pagkaon nga taas kayo uric acid content, na? Kay magkadaghan ang imong uric acid sa joints, magka-develop ka gouty arthritis. Naanay mga tambal, na? Naanay mga tambal gawa sa mga dietary restrictions, naanay mga allopurinol, naanay daghang mga tambal na mga non-steroid anti-inflammatory tambal. Corticosteroids pwede sad. Alright? So once again, Laili, hinaot nakasabot ka sa kung speaker nimo ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kini akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon niyong pagpaminaw sa atong programa with my partner Atty. Eileen Batan. Taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide Tatakarman. Daghang salamat o maayo.